Ingon nga si Abraham nakadawat og dugang nga mga panalangin. Sa dihang siya mitugyan alang sa iyang pag-umangkon nga si Lot. Kita usab makadawat og dugang mga panalangin kun kita motugyan alang sa ato mga kaigsuonan. Ang kasing-kasing nga motugyan nagagikan sa kasing-kasing nga naghuna-huna sa uban nga labaw pa sa atong kaugalingon. Kung kita motugyan alang sa atong mga kaigsuonan, ang Dios mahimuot kanato ug mohatag kanato og dugang nga mga panalangin.